everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Sir Mark, Daghang dugo ang nawa kaniya. Pipila ka adlaw pa una siya nadadin sa ospital. Hapit sa bago sa kasimana. nahadlok ko alang sa seguridad o kaluwasan sa kong anak din, sir. Tingali yung ipakuot siya sa mga tao nga nagtinguhang mapatay siya. Na anak ko'y gikunta karon makatabang og bantay dinhi ni Misael. Nag-request ko protection order sa higala na akong police official. Gusto kong musudya sa ICU, sir. Okay, sige, Dibi. Paubanan ko ikaw kang iha Aliyah. Salamat, Sir Mark. Makisulti sab ko ni Doktora Labores. Ang doktora nga mo'y nagatiman niya. Upa ko basayod ko noon sa kahay babae mo niya na kong patiun. Kung makita na ko siya niya, sudya ng ICU. Dibi, kontrolaha ang imong kaugalingon. Pugi ang imong emosyon. Misael, anak nakapatid ka ba na ako? Ha? Nangyay ko siya. Nagpaminurigit siya ni mo nang. Kaluoy sa akong anak. Ako raman ang muatiman niya din sa ospitalin ni Aliyah. Amumahon ako siya ining iyang kahimtang karon. Maayo hinuon nang. Kinahanglan ka maangko niya ang hustisya sa iyang kinagatan. Luoy taon kayo ang akong anak. Husto ka nang. O si Daddy Mark uban siyang legal team. Moon ang bahala ni Ana. Sa pagkakaroon, mas importante nga luwas na siya gikan sa makuyaw nga kahimtang. Mamita, itay chikading. Hoy! Kumpiyansa rin kay ko, ha? Dali, sudan nga rin. Dali! Oo, Mamita. Salamat. Ay, pastilan, oy. Hadi. Lingkod diha sa sofa, kay magsulti ta, Kristal. Ayaw lagi kalimot. Ako si Glenna. Patay na si Crystal. Gipatay na nila si Crystal. Oo, lagi. Glina lagi ka. Di ka na si Kristal. Pero, nga na ba kumpiyansa ka man ko, ayo? May bawaan ka ni ka, nga. Dako di kang buhin, no? Mamilig ko na sa dunya ka. Nagamping ko sa akong mga lihok, Mamita, inday chikading. Ako no. Nalipay ka nun ako nga nakalingkawas ka sa kamatayon. Anya, ganong naunta man, Mamita. Tungkay ngun ani ron, nga mukalit na kagbuto din sa akong pinaanan. Kulbaan ko, oy. Aksyon ako, kabalaka ni mo, Joy. Sa ako na laging giingon nimo nga nagamping ko. Mas delikado kung adto ko mo pagkita ninyo sa party pa. Ayaw kita nagbuhat to, ho? Kaya ako na bayagyod, pinasayot, kaya ako kapambuhi. Silang tanan sa club, nagtuo na bagyod nga, ikaw to napagampat tayong lawas sa dakong sapa, nga di na mailang panagway. May lain naman sab nga gibiktima sila si Major Gaspar, Mamita. Kinsa man? Ginganlan og Misael. Misael? Murag, dili bag-o sa kong pandungog ka na maupangan. Misael? Misael di ay mo pangan, Dudong? O hindi, chikaling. Ako si Misael. Gwapo ka? Sakto sa barog. Fafabul kaayo ka, Dudong. Ulitaw pa dahil ka, Misael. Dudong.
Misael iyang pangan, ni-apply din ni isip waiter. Di ay ba, mamita? Kalit kinisantop sa kong kaisipan tong tawhana sa dihang miingon ka nga may nabiktima na sa dang major. O Misael ang pangan. Pero I think parihas lang. Ang Misael ng kiingon nimo, naluwasab gikan sa tino nga kamatayon ug nadaki ni karon sa ospital. Hala no? Time pa. Ang Misael ra ba nga akong giingon no? Gikasulti siya ni Laika. Og ang babae nga po nga bilsab mo ay nagpahibaw na ako nga mura og nag-investigar kini bahay nimo. Unsa? Pero hoy, di pa ko sure og mao pa gyud ang tawhana, ha? Kung pananglit siya man, unsay rason nga nag-imbestiga man siya bahin sa nahitabo nako? Ha? Mamita? Dili ba mi man nagkaila? Boss mo account. Sito yun mo. Bitaw, bossing. Nga naman dito, nga imon man ming gipatawag si Vice Sarge. Nasayod ba ka mo sa balita? Balita? Unsang balita, Boss Major? Napalgan ang lawas ni Misael. Ha? Labi siguro, paingon na gyud kini madugta, no? Bitaw, pira lang kadlaw suka na itong itabu, Kuan, hapitan mo si Mana. Wawan ay, lata na to. Mga pangagmos ilong. Dekong buhi si Misael! Unsa to, bossing Major? Bitaw, Boss Major Gaspar. Sa kuya kong buhi si Misael nga, gihog mo to si mga tao sa lawom kayong pangpang. Oh! Mao ka na'y dako tang problema karon by Sarge. By Jam. Kay buhi siya ug naa karon sa ospital. Unsa? Patay tani ba dyan? Mapatay gyud ta mong duha mga buanga mo. Ano ko taong di... Nga, kami mo pasangilan, Major Gaspar, nga, diha naman to si mong mga kamot. Na mauna ni Ron. Nilampos man mi say magisugo gud namo good bossing. Awa, boss, awa, boss. Ang among partisipasyon, mao ang pagdaan niya sa atong dapit sa labing sayon. Aron, ikaw ni bahala niya. Marom ni sabot, di ba, boss? Dako kining problema. Unsam kang pagkaunsaan nga nakita ko mangyod. Nga wa na kanto siya. Gani, boss, iibutan na to nga wagoy siya mafatal sa kaigo sa pag-igo niya sa balas armas nga gikan ni mo, boss. Pero pagkahuglis pang sigurado ko bugto ng kinabuhi ito, Gitagaan kong labad sa kung o. Bossing. Imong mga tao naman gud mo ni Dania sa unahan og may nihog ini sa lawom nga pangpang. Di man sad kami si Bay Sarge good. Mausad, sakto si Bayjam, busing. Naglagot ko ni Misael. Kamu Agay! pasensya na. Di na para inyo. Para ng Misael. Pero may punto sa kamong duha. Inyo natuod nga natuman ang inyong misyon nga mao ang pagda kaniya. Gani. Bitaw. Mao na bossing Major Gaspar. Og na kay silutan on dili kami katong mga tao nimo nga sige lang og sanusanong sa imong mga sugo pero palpak di ay. Maugani. Gitoy. Kato sila si Nicolas ug Martin mo isiluti, boss. Ang mabuaya. Boss sila may... Naaman nila ang dakong palpak nga nahimo, boss. Di ba, Bayjam? Lagi katong mga buaya. Ang buaya. Nicolas ug si Martin. Gani. Gusto kamong duha. Kayog dili pa unta sila danghag. Ibutang talang ang pagkahug ni ini sa lawom nga pangpang. Mao gyud unta ang makapatiwas kaniya. Gani. Gyud Muna, boss. Kato sila si Nicolas ug Martin mo'y nakaingon, boss. mga buaya. O kita sana di Bayjam. Patay. Patay kita ning Bay Misael. Adlokon. Dali ra gani kayo siyang ilaron.
Sulbaro na to kining problema ha, by Sarge. By Tam, subayon ta kini. Ug kinsay nakaluwas sa bangad sa ilong nga Misael. Iha Aliyah. Naibaw ko sa mong gibati karon. Tungod kay suod na sab kamo ni Misael. Naluoy kay ko sa inahan ni Misael, Dad. Di man lalim ang bation sa ginikanan. Kung makita nga ingon ni Adto ang iyang anak. Pero salamat kay sa Ginoo, Dad. Kay wagid mo lampos ang mga salbahe silang daotang tinguha nga to ni Misael. Dili pa gyud niya itugot nga may dautang mahitabo sa buutang si Misael. Gusto ko masayod kung si Kinsa o unsa katong Misael sa pamilya ni General Mart Octis. O kung siya man sab ang giingon ni Mamita Inday Chikading nga nagpangutan kang lay kabahin ako. Unsa sa kay iyang rason og tumo? Si General Mart ra gyud mao'y bugtong makatubag niining ako mga pangutana nga nakakasul karon ako. Uy, niya ka man lagi sa gawas nining ICU, DB. Ang gi-hire nimong private nurse, mao lang sa ang akong gipaatiman ni Misael, Sir Mart. Nagkasapot kaayo ko sa imong gibati. Inahan ka og normal lang ka na. Sakitan ko nga magsudog sa kahimtang ni Misael. Murag kumuto na ako kasing-kasing, sir. DB, may gaba raon niya nga moabot sa naghimo niini kang Misael. Sir Mart, Kung ang buhat nga maayo aduna man gani kinutuban. Unsa na kaha ang mga buhat nga daotan? sir, mas maayo pa og si Misael mo ay makapatay nila kaysa maukin ni ang ilang mapatay, Sir Mart. Dili ko makatugot ka mawa sa hingpit ako ang akong anak. Busing, So, klaro na kayo nga nagtinapulan di ay sa ilang trabaho. Sila si Nicolas ug Martin Buaya. mga buhaya. Kaysa dihang gipaligid nila ang samaran nga lawas ni adtong higayuna. Ni Misael nga wa na'y panimot. Wa man day kinimulaw sa pagkahog sa ubos ning maunglaw nga pangpang. Wa nila makita ang dakong gamot sa kahoy, Major Gaspar. Nga niigdan mao'y nakasangit ni Misael. Mauna. Gusto ka, Boy Sarge? Sus, usaram day kadupa ang nahulgan ni Misael, oh? Oo. Ay, oh. Klaro kayo nga naay mga lama sa dugo nga na nanggahi ang dakong gamot sa kahoy ba nga miigdal. Murag dakit man ning kahoy, ah. O bay Bejam, dakit gina. Naagyo'y nakaluwas ni Misael. Bangag sa ilong. Kana mo'y ilhon ta karon. Ug mao'y una na tong pahamtangan sa silot kay kamatayon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.